tema ni Brad EYD, bakit na siya? Ang tinuod gini ako, tawa? Atong basaho na? Salmo 147, o gari ka sa Christian, verses 8 and 9. Pero gari ka sa Biblia Hudiyo, 19-20 na siya, ang bersikulo. 147 to? Salmo 147. Salmo 147. 19-20. Nakta na yun. He declares his word to Jacob. Yang gideklara ng iyang pulong ngadto ni Jacob. His decrees and his rulings to Israel. Ang iyang mga kabalauran o ang iyang mga pagmando ngadto sa Israel. He has not done so with any other nation. Wala hindi niya buhata sa laing mga nason. They have not known his judgment. Sila sa tupang mga nason, wala sila mahibaw sa iyang mga panghukom. Hallelujah! Na kataba no? Hallelujah! Sa tupang ay ang Israel. Ang tagiya sa Biblia, balang kasulatan, ang Diyos gibilin sa Israel din ang Ginoo na nag-iya na gibilin man, gisaligan man, Israel. Saan pa man ang imong pagsabot? Dili ba? Hita tag bersikulo ani nga kuan. Kanang litra por litra jud. Ang Biblia, di ba naingon mo ko ang Biblia ang tagiya ng Dios? O basa mo to litra por litra. Isaiah 34:16. 3 minutos. 3 minutos, okay. Isaiah 33. 34. 34. Isaiah 34, 16. Okay. Nagka na yun. Seek from the scroll of Adonai. Pangitaan ninyo diha sa basahon o sa basahon nga linupot sa Ginoo. And read. O basahan ninyo. Not one of them will be missing. Wala yung sa kanila nga mawala. Sa ito pa, intak yun siya. None will lack its meat. Wala yung kawadaan siyang panis. For his mouth, kayang yang baba, commanded it, mo'y nagmando nini, and his ruach gathered them, ug ang yang espiritu, sa ito kabalang espiritu, mo'y nagtapok kanila. Kinsay kag-iya sa balang kasulatan? No? Litra. Seek from the scroll of Adonai. Pangitahan ninyo diha sa basahon nga linupot, nga mo nang gihimong Biblia, sa Ginoo. Kinsay nag-iya? Ang Ginoo. Huwag man mo yung yan. Pagitaan niyo sa Katoliko, tanawan ninyo sa basahon sa na nag-iya na Israel. Ang tag-iya kita na mo ang Diyos, ang Elohim, gibilin sa Israel. 2 minutos. 2 minutos. Karon, wala naman. Gasaliri naman ang kontra sa akong pananaw dun sa kumo, argumento. Hantakan na ginatuswa, ang ginatusdan. Ang mudayong kaya. Biblia Katoliko, Christian Community Bible Catholic Pastoral Edition. Sa libro ni Sira, Kapitulo 24, Versikulo 23, litra por litra mo kini nga itong mabasa. All this is understood in the Bible. Kinintanan, masabtan diha sa Biblia. The Testament of the Most High God. Mao kini ang testamento sa pinakataas na Dios. The book of the law which Moses entrusted to us. Mao kini ang libro sa balaod nga ni Moises gisalig kanato. Kinsa maning kanato diri? Ako masahod ato boy. The inheritance of the people of Israel. Mao kini ang panulundon sa katawhan Israel. Litra por litra ang tag-iya di ay sa balaang kasulatan. Mao ang Dios ug iyang inherited sa Israel. Inherited gani kabilin. Sama nako, nakoy amahan na si kadigayunan. Patay na siya. Iyang gi-inherit, iyang gikabilin ako. Natural, kinsa na may tag-iya sa kadigayunan? Ang anak nga mo ako, mo na tag-iya. Sa ato ba ang tema na pamatudan nga tag-iya sa balang kasulatan, mga Iglesia Katolika sumala sa balang kasulatan o mga referensya kay ganuman gimaso gisulog nagadugmo ng iyong abo. Mao ni ang argumento ni EYD Eprinya Pilipina nga
tudas na naabuna murag ikrimit ang iyang mga argumento karon. Kay siya dahil naman kay siya way nabasa ako na nabasa. Daghang salamat. Okay, salamat kayo, Brother Meno, sa imong maayong pagnegar. Dinhin na kita sa pagpangutanan na po ni Brother Pilla sa imong pagnegar, sa imong pamayong pagnegar. Dahil 5 minutos. Ano ba? Cover. Ano tandog eh? Cover. Ano sana? Ulit itong live na eh. Nain ang live mo. Oh. Natandugan daw. Hoy. Sigaw din iba. Ada na record to. Ayaw nang kuwan ka sa YouTube. Itong iba ini. Ikaw mo dito kumaon na. Kaya nga sa nito. Hindi, nakuhaan ka ng sige na lo, nakakuhaan to, wala, nung balik ko. Palitaan. Na sandulan to, na sandulan. Sandula no? Asa sa balik? Wala na to, napugto. Naputol na, nain ang live. Tanan na tanan? Ha? Atong ganina. Tampis man. Bukan sweet. Nagul na ito po nung. Wala ito ma-record nga Ramin? Naputol na. Di na humanan na ito. Ano sa pagpangutana sa imong maayong Tandog na eh. kayo mga pagnegar. Ikaw naman to. Sa pamahayag. Ano kita nga tawa to, nga ni Salire. Hinapos naman to, di ba? Ina po sa mga to, na-record to. Katulad na siguro. Ya, ato masunod ng time. Dahil 5 minutos yung pagpagutana. 5 minutos eh, pangutana. Ten. Kanina tinong to ya. 10 minutos din. Okay. 10 minutos din. Salamat, Mr. Moderator niya. Ang pangutanan ko, Brother Rigo Roman, matod pa nimo nga ang Roman Catholic Church, the owner of the Bible, manong presentasyon imong ginigar. Kini. Sa to pa, makahatag ang laing simbahan nga ang tagiya sa balang kasulatan na laing simbahan. Kumbaga pangutana. Ang naragiya sa balang kasulatan, sumala sa akong gipalusot nga mga lingkod nga argumento, o managi pa nagiya simbahan, o unsang mga simbahan na naali na ang mabasa, ang tagiya na ang Israel, ang Diyos niya gidigan niya sa Israel. Una akong gisulti, natubag ang pangutana. Unsang referensya makita mo, Brother Rigo Roman, nga ang Biblia ang owner ang Diyos. Ang pulo ang Diyos. Makahatag ang referensya, samot ang Biblia o kay bersikulo na. Baga mo Yang tubag. Yang tubag na. Kanang Isaias 34:16-17. Klaro kay na. O sa may giingon diha. Yang may bersikulo pud nga Mateo 24:15 bumasa ka di sa po nang imong gibasa. Ato basahon na. Seek from the scroll of Adonai, pangitaan ninyo diha sa basahon nga linungkot, nya karon nahimo naman ang Biblia sa Ginoo, and read, basahan ninyo. Not one of them will be missing. Way usa kanila nga. Way usa kanila nga. Tungod na sa kapag ikaw na nakapayong. O, sumala siya nga. Kinsa na ilingon niya? Scroll of Adonai. Tagiya pa ng Katoliko, scroll of Katoliko. Mr. Moderator, answer is not responsive from Rodrigo Roman. May simple nga pangutana na nabakay ebidensya nga mismo ang Diyos mingon nga kini Biblia ako'y tagiya. So, ay mo Isaiah 34, 6, 17,
Wa to mag-mention nga ang Ginoo may tagiya sa Biblia. Naoy! Naoy! Asa lagi? Not necessarily nga mo ingon ka nga ako gi kagiya pero klaro kay Why mabasa? Basa eh. Ha? Tanawa ha? Oh. Oh. Kay kung kanang imong Biblia ang akong gamito imong bersikulo ikadawang Timoteo 3:16. Akong gamito imong bersikulo. Kani siya mo itubag nako nga ang tagiya this Bible ang singa nini ang ikadawang Timoteo 3:16 nga ang tagiya gyud ni mo ang Dios. Ano man? Mabasa man. Nya masabot man nato. Oh, asa na mabasa? Katong imong gigamit ikadawang Timoteo 3 16. oh, 16 atong basahon. Oh, sa ba to? Dara. 3:16. Oh. Basahon na? Nagkanayon. Tito, noon. Wala lang dagi. Ikadawang Timoteo 3:16. Dagdagan no, tanawa. Tanawa kibasahon na nako. Tawa ha? All scripture, ang tanang kasulatan is inspired by Elohim, by God. Gilagdagan niya siya sa Diyos and useful for teaching. Nya, kung ano siya, kanang magamit sa pagpanudlo. Oh. Kinsa may galamdag na. Ang Diyos, nga naman, kay gikan na niya. Di sa amin magikan niya, gikan sa simbahan, padung niya. Gikan niya, padung siya. Ningon Padung ka, sa Israel. kanang Diyos ni 16. Ang nagsuwat ana mo si Apostol Pablo. Oh, Karon kay ang nagkinsa may ingon nga kanang suwata si San Pablo may nagsuwat. naaman na sa katong ikadawang Pedro, kung di ko malimot, 2:21. Kanabang ang mga nagsulat, kapila ng mga propeta, kada sila, gilamdagan na, giubanan sila sa parang Espiritu mo nang ang ilang ipanuwat, ang tagiya na dili sila. Ang Espiritu, ang At Diyos. ang pangutanan nako kanang sinuwat ni San Pablo nga imong gibasa sinuwat ni Apostol Pedro. Kinsa man ningon nga sinuwat ni San Pablo o sinuwat ni San Pedro. Napakatumbok baka nga adunay laing simbahan mention na nga baga pangutanan. Bisa ko ang simbahan ay mga klaro man na nga buwan, maklaro man na nga. Mr. Iya, Rector, ano man? ipatubag ang pangutanan. Dili simbahan mo Unsang yun. simbahan na ang nagsulti ana nga sinuwat ang San Pablo ni Apostol Pedro. Di ang Tubag ang pangutanan. Di ang tubag. Oh. Kamu rin kasulti nga, kamong simbahan na. Di. Kamu, pamilya Ayaw, rin. ang pangutanan naman kanako Pero ikaw may sa ako, tubag. pero sa akong puntos, kaya na, muna Ah, okay. pero sa akong puntos, batay ha, pwede ko ay simbahan ay makaibaw kung nga kanak, sinulatan ni Apostol Pablo, maranaman ganito nila. Nawa, Biblia ko diyo. O kining mga Tesalonica, kining mga Corinto, kismay na nuwa na, Apostol Pablo, isulti na nila. Di man simbahan ay kipaibaw na ko, akong Biblia ko diyo, kapaibaw na ko. Asa to paday ka ng mga libro nitong hanan ako o nagsulti. Ingnan bitaw ka na ako, nga. Tubagan, isong hanan ako ay nagsulti. Ang Diyos lagi may tagiya. Asa mabasa letra po letra nga taga Diyos tagiya. Aalis niyo libro. Asa na pita? Ako basahon. Tagiya ha? Nga ang Diyos may tagiya sa pulong sa Ginoo, aka ng balang sulatan Biblia. Oo, ako pa Yeah. Eh, yung libro Oo. Yay. Tao? All this is under sirak by Bibliang Katoliko, ilang Biblia, Sa ngalan ng Biblia na? Christian Community Bible Catholic Pastoral Edition. Green ang kulor, naman yung mga puwa sa panahubang kulor. Ang akong napalit, green. Nawa, akong basa na. All this is understood in the Bible. Kinita na masabdan ninyo nas Biblia. The Testament of the Most High God, testamento kini sa pinakataas na Diyos. Kinsa ang testamento sa Diyos. Kaya, giyon sa kanang testamento ha. Iyang gipili sa Israel ha. Padayon itong basa. The book of the law, librong kini sa law, which Moses entrusted to us nga, si Moses nagbilin nga regalato. The inheritance, mo kinang panulundon of the people of Israel, sa katawang Israel ha. Inyong libro ang nasulti na. Natubag ang pagkuntana, perting baruang. So kanang libro mong gibasa sa Katoliko mo na siya matud pa nimo Oo. sakyan. Tinuuna. Ang libro ang Katoliko. Ang makarni, di ba tinuod Asa? Katoliko man ba? Karon kay tinuod ba nila? Oh. Amoy tagiya ng imong gikutan. Biblia. Kaka mo na ba kaoy? Iman mo ka nga. Ang
ang version nga tagiya, version Oo. ito, pero tagiya sa word of God ang Diyos. Di ka na mong gikoptan ng Biblia na, dili. Biblia, Ano kay Biblia man. Oh. Ang tigay na, Katoliko. ang tagiya ni kay ipalit man nako sa iyang pagkabaligya ang Katoliko. Oo, mga Pero sa baligya. iyang pagkapulong sa Di Diyos. ba, ni mo rin na, Katoliko ng Biblia na, anak ka? Oh, mga Kato ba? lagi. Katoliko ba tigay anak? Kini nga gipalit na ko sa Katoliko. Di ba, tagay na, Katoliko na. Ang gipalit ka ni. Iya. Mr. Brother, patumang Mr. Brother. Bago ang pangutana, Ayun. klaro ko na to ba? Naingon siya kanina. Lain man siya kay. Ako may pre, Kay sila kahimuan ni ila na. matod pa ni Rodrigo Ruben. Connected statement niya. Diay Biblia sa Katoliko, ang tubag nga mao ni. So kanang Biblia nga nangingon nga Catholic Bible, ningon ka kang kanina, i-mention ka, ato ba Catholic Bible nga, Katoliko may tagiya, tubag ang pangutana, yes or no? Ang nanangian ni kay gipalit man ako Katoliko pero ang kining Biblia ha paminaw ning tugan nga di Katoliko itagya. Uy, ayaw ko na na, basawa na ko ha. Wa pa matapos ha, darawa ha. Biblia Katoliko darawa. Pasultiyo na ko. Oy, Biblia pasultiyo ha, basawa na pasulti ha, darawa. All this is sirap 24 23. All this is understood in the Bible. Kining tanan masabdan nato na sa Biblia. The testament of the Most High God. Mga testamento kini Old Testamento kini sa pinakatas ng Dios. Kinsa ang testamento ha? Old and New Testament, kay testament ni ngaran sa Dios. Uy tagiya. Kinsa gayon Biblia Katoliko. Okay na ko ba? Sunod pangutana, Ah. ningon ka kanina nga asa mabasa nga kung wala ang Biblia, wala ang Katoliko ni Biblia. Kini Biblia na dili. Ambot nga di man maklaro. Latina Vulgata man eh, hubad mo sinirap. Oh, Biblia na nga inyong Oh, karon. Naaman din nakita akong pasahon nga ang kung wala tay Biblia, ako wala ang simbahan, wala tay Biblia. Ah. Udawat tayo dili. Di ko daw daw bakak na. Bakak na. Kung santo pa, kung sa may mga ikapruiba, kung dili ang Katoliko, na doon na din nagkumpile sa unang panahon, gawa sa simbahan Katoliko Romano. 3 minutes. Kada 3 minutes, pupuso na lang ako sa pagbasa. Kung yapon, ilang Biblia, Christian Community Bible Catholic Pastoral Edition, arita sa introduction. Ano ha, pupuso na lang ako na. Isip to ba, kaya the Bible, matod sa Biblia Katoliko. The Bible did not come down from heaven. Mawa ni mga hugi kas langit. Kaya Bible tinod na. The book it contains were not proclaimed from the clouds by some English speaker. Oh, why not wali tos kanang sing anak panganod. But rather, they were patiently gathered throughout the centuries. Oh, look. Ginatusan nga ito, gigather na siya within the heart of Israel na nasud yun sa kasing-kasing sa Israel. The people of God, thanks to the faith of its most conscious minorities. Hindi gitawag og most conscious minorities ang the people of God. Unsa ang the people of God? Israel. Basahan pa ginato. From some 18th centuries, from Abraham to Jesus, the people of Israel discovered over more clearly that the one God had committed himself to them. The experiences of the national community of the warning of those men called prophets who spoke on behalf of God, the concerns which developed among believers, all of them somehow went into the books. The religious leaders of Israel received books. Sila nanawat sa mga libro, selected. Sila nagpili and accredited them. Then, integrated them into the secret book. Last na portion. That was how the Old Testament of the Bible was formed. It is called Testament because these books were like the most precious inheritance given by God. Kinsay atag ang Dios to His chosen people. Kinsa ni chosen people na ibabaw? The people of God, Israel. So, mo na tingin ba? Okay, time na, time. Wala na oras. Wala. 10 minutes naman lang. Ako lang mag-idabinod. Okay. Isa na kining Sigan stan ako, no? Ha? Sigan stan? Oh, sekian lang. Ikan stand ya. Sigan stan. Oh. Kapalin ni. Sige. Mamaya 10 minutos si Brad
Doon na siya ikaduhang barong. Okay. 10 minutos. So, na. Sige, sige. Pwede na. Salamat din, Mr. Moderator, sa pag kining hatay mo higayon o tigil malilong yun na record sa Bisag Ridjo na si Rudigerman perting ang kuna sa Christian Community Bible nga ang tagiya sa Biblia o ang Katoliko. Niya mo na ang sentro sa mga dibatihan na pamatudan nga malang kasulatan mao ang Iglesia Katolika tagiya sumala sa Biblia. So the Roman Catholic Church, the owner of the Bible. So yang ko ni Roman wala sa pamedibatihan na nang ni Buyo naman siya kanina. Ito yung ligay-ligay niya. Kung sa boxing pa, matag ba niya, lukapag ano, wala na. Perting ilang buyo kayo sa rigor may mga kaisungan. O niya, ang akong mga kining pangutana may tungod sa akong kining cross-examine sa bahayag ng rigor may. Pero kani this is the second affirmative speech na suma sa argumentation na nibit adunay mo repute pamanta basta second sana. Unya ang Isaias 34:16-17 wa kitay makita diha nga ang Dios mo'y tagiya sa balaang kasulatan. Kuy mo na masahon wa kitay makita. Nya wa kay wa man tay makita ni dagan sa Revelation sa 2:23 16 ang tibok kasulatan gisulat pinagi sa lamdag sa Dios. Omne scriptura divinitus inspirata utilis est. Nya ako sa gipangutana kinsa may kasuwatan ng libro sa 2 Timoteo 3:16 ni dagang na ni Apostol Pedro. Ni siya di na kinahanglan kuno nga adunay magdeklarar na kining laing simbahan. Sa ito pa di ay, si Rodrigo Ramin, nilikay siya sa kong pangutana. Kay, nilikay siya nga, walang kinahanglan simbahan. Unya, nisupak mo siya sa simbahan mo yung nagingon nga mo'y tagiya. Sa ito pa di ay, huwag mong tanawon ang iyang statement sa iyang negative side. Kaganina ningon siya, Katoliko mo'y tagiya sa Biblia nga, Christian Community Bible. Unya, karon na saan, di na kinahanglan ng simbahan na sumat sa 2:3:16 mga kaigsunan. Sa ito pa dahil igor ang nagbasa-basa ng regulamen sa Biblia pero wa sa kahibaw nga kinsay gaingon nagsulti nga simbahana nga ginisuwat niya ang Apostol Pablo. Kinsay may gaingon ginana nga kining nagsuwat na mao na wala ng simbahan Katoliko Romano. Unya, mapitaw nga tumbasahon ang pahayag nga kung wala ang Biblia, kung wala ang simawa tayong Biblia, at tumbasahon mga kaigsunan na, kaya sanay sa kaligunan, dara. Sa Latina Vulgata hubad di mo senyorya, kaya na kumplido. Ngayon din nga, o hilabihan pag kauna ning gahom sa mga magmando sa simbahan nga siya gayud ang maghukom o pila kung unsang mga masahuna niadtong nagasulat sa naglabayng panahon o tinuktukan sa Espiritu Santo o matawag o pulong sa Dios. Kung wala pa kini gahuma, wala pa kining gahom sa pagtudlo sa simbahan, wala unta kita karon og Biblia. Klaro kayo mga kaigsunan. Wala kita Biblia unta wala pang simbahan, gahuma. Muna without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. So sa Biblia, mga kaigsunan Latina Vulgata, o ni Biblia katong Kristomanong katilingban nga sakyan na to bis out kining standard Bible
sa Roman Catholic Church. Ining Latin na Vulgata, standard eh. Duhay Reims Bible. Sa ito pa, kanang iyang gigamit na moray gaunay po na lintuwan niya na kini muning Biblia balang kasulatan muning tag-iya ang Katoliko, klaro na diha ra napita, pero kung ano yung standard nga Bible kini mo ituan kay kana siya pisaw mura na upuan makanang nasa preface na basaha ang Rosanong Katilingban nga kana siya mura nag-text bitaw nga ditso-ditsora dili na siya ang standard Bible sa Romano Katoliko. Kining Latin ang Vulgata gihupad Monsignor from Latin Vulgate to Cebuano. So klaro na. Unya atong sundan ang pahayag sa tong inanggang gatbang sa akong gisuwat nga atong nitanawon kay mo man atong pahayag matud ba niya sa Isaias ay Jeremias 23-29 ang nagiya sa Israel sa Biblia niya kanang maingon ka nga ang nagiya mo ni ang sa Israel kinahanglan natay council yun tigom sa Israel kaya isa makahatag sa na tigom nito nga sama sa balang kasulatan gitigom yun ang Council of One Carthage of Nicaea na mo ni siyang ulong sa Ginoo kaya naman dali sa pahayag sa our Catholic Faith Manual Religion kay timana na to Biblia o referensya man naman dali ang gitawag o one the Bible in the church. So nadiri ang konsilyo nga sa Council of Ephesus 431. So napo dire daghang mga the New Testament napo dire ang kining ipahayag nga nganong gitawag ni bagong hugon nya napo dire ang Old Testament. The Bible is divided into two parts, the Old Testament and the New Testament. So muning 45 books, unya 27 books, muni ang niya diri ang usa sa mga gipahayag sa simbahan sa Our Catholic Faith Manual of Religion. Pero dili lang tayo pamugatan kay di na modawas rigorously ning libro sa Katoliko. Pero arita sa kining akong gipabarog na tina o klaro kayo suma sa ipahayag na ito nga hold the church hold the gospel and hold sa dictionary tumbalikon mo ang niya suma sa laing dictionary mo na gitawag og owner niya kasama ng owner tagiya klaro na nga atong musani ka cross reference na akong ipamatudan wag yung manigar rigoramente. Unya, ang iyang pahayag kanina sa Isaias 2:3 gikan sa Jerusalem dili gikan sa Roma. Wa man problema rigoramente. Ang Roman ang simbahan Katoliko gikan man sa Jerusalem. Lucas 24:47 preach to all nation beginning in Jerusalem. Si Wali may balita nagsugod sa Jerusalem. Pero timana na to, ang mga apostoles na nagwalis may balita, handed down orally. Binaba si Kristo, mga apostoles, why Biblia nila dala? Muna nga, huwag kayo pa may Biblia. Pag-ubot sa panahon na nanay printing press, muna ang gibook form ng Biblia, muna ang Bible, ulong sa Diyos. Pero giwanis mga apostoles ulong to sa Dios pero dili mahitabo mo sa iyo pagibanan to sa Espiritu Santo mo ang para dito. So muna siya Brother Jikyo itong amigo niya mo niyaman niya sa punto na ang Biblia ang nagdeklarar ang Biblia 2 minutos. ulong sa Dios ang Roman Catholic Church wala yung simbahan wala nga unya kaya mga teksto ni Rodrigo Ramin gigamit ni mga kaigsunan. Igor rin nga basa, pero ang authentic interpreter of the Word of God has been entrusted solely to the Roman Catholic Church. Si Igor ang nagbasa sa Rodrigo Ramin, marapong tinood, pero Igor man nagbasa. Wa man sa'yo mabasa sa Biblia, nga nagbasa ka, nga sato ka.
Way makita sa Biblia nga mabasa ang masakto ka. May wa sa niya matubag nga ang tagiya sa Biblia ang kuwan kining Israel. Ang Diyos ni ang Donggid, wa. Nagkunadik yung pahayag kaganina. Ang gidadala ng Biblia, Katoliko may tagiya. Nya kanina karon sa bisa di na kinahanglan tagiya ingon na ng sinuwat si San Pablo kay di na kinahanglan niya sa to pa sa argumentation na debate na muna oneself refuting oneself at argumentation na debate. Instead, munigal siya na ko, muluan siya na ko, usay mo, pabor mo na siya na ko noon. Muna nga, kanang debatiha, ining friendly discussion debate, ikaw ba dito rin? Alin? Arabdas mo na. Salamat kayo. Okay, salamat kayo, Brad Edo. Hindi kata sa Pamutan ito. pamutana. Ya, ito rin ko na kay anama sa lagda ko. Nga ang number 9 sa lagda na to. Usar ka minuto ang pamutana. Then, muto ba kung usar ka minuto. So, kung doon na manggali sa categorical question, ato sa tagaan. Di ba? Okay, sugla na. Pamutana. Okay, Minutos. Brady Wendy. Panukat na kayo, nanginit ka sa pakman. Sugod na. Unang pangutana. Ning ingon ka man. Pati natin, binakalso niya. Nga kung wala ang simbahan o ay Biblia. Di ba ningon ka? Pangutana. Isa na mahayag na? Ang suot sa Biblia, Ha? suot sa Biblia, kung ibasa ng kanina. Sulod sa Biblia. Biblia may nagpahayag. Kay sulod mas Biblia. Unsa man na siya komentary, bersikulo. Tubag! Di na kinahanglan magkomentary kung basa suot sa Biblia. Mr. Moderator, kategori na ko, bersikulo ba na o kuhan? Kanang komentary ra sa tagsulat. Okay. Kana bang kung wala ang simbahan, wala'y Biblia, palihog ko Ang palaban sa sa- bersikulo, Moderator na. Okay, oh. Ang maslagda. Ang pamutana, klaro ko sa. Kini ba, kung wala ang simbahan o ay Biblia, bersikulo ni nga naa sa imong Latin na Bulgata nimo o komentary na ni? Tubag. Tubag, Mr. Predator. Tubag, Mr. Predator. Sulod sa Biblia, makomentaryo kag bersikulo na dili ang tubag na sulod. Ing na komentary pag bersikulo ba? Naan ka na duha lagi. Makomentaryo kag bersikulo na dili ang tubag. Dili ba? Komentaryo duha. Komentaryo. Komentaryo. Oo. Kana ba? Nang sabak ka. Ano, duha ko? Kaliring mo ba barag-barag. Dili ay komentaryo. Pangutan na de. Pamutana. Lain pamugana. Laing tubag. Sa barang na. Ningingon ka nga kining Christian Community Bible. Christian Community Bible, Catholic Pastoral Edition. Na-piece out na ni. Tinod ka? Isa. Sa may ebidensya nimo? Sa may ebidensya nimo? Basta ang preface ya. Ay, pa siya ang preface. Wala man din ka Basta na. Ako ikuhaan din mo. Hindi. Kini nga preface. Hapel ni Brad Basa. Why di mo i-piece out? Basta ang standard kaya ang Latin na bukaw. Firmado, Catholic Bishop Conference of the Philippines, by Cirilo Malagi. Chairman Episcopal Commission for the Biblical Apostolate. Oh, Niya. oh, ya. Di ba? Sa'yo pumunta na. Diingon ka man, mapangahason ka man galing Oo. ingon. Na napisa out na siya, nakapilid siya. Napisa out na. Ikumparar sa Latin na Vulgata, ang standard nga Bible, Latin Vulgate o ining Duay Rems Bible. Dili man sa question na may standard ba na o unsa. Ang pangalan pag-ingon nimo napisa out eh. Tinuod ka o na o buhat ra nimo. Tuma. Isa na siya. Bisa na? Waki na pumukat. Pero na kay ebidensya wala. Ang ebidensya di kay nasulat lang. Usa sa mga truth can be proven by logic. Ang kabuto na maprobahan sa rason. Ay, logic na. Wa kay ebidensya. Part na sa... Wa kay ebidensya dia. Bisa na. Kana kung itabi mo, ebidensya naman. Ni na ko. Ang lungsod may maghukom lain pangutana. Laing to ba? Ningingon ka man nga kanang imong Latin na Vulgata. Standard gina siya no. Nanay sirak wala. Na, agad. Basahan mo nun ng sirak 24. Musog ka, ako'y basa. Itol-tol, may sirak 24. Di, panahon sa pangutana. Nga ba di? Dali. Musugot ka ba? Nga basahon ako. Tubag. Pangutana lang. Tubag. Magpakatara ka ba? Tubag. Nya. Di mo masahon, usang sugot ah.
O sa na, nani in English ng Latin na Vulgata? Dili saya ni, gihubad, Abili siya? gibisin Oo. Kanang, Ang alam dili sira Ecclesiasticus. Ecclesiasticus Oo. lagi. oo. Standard ba ka na? Ano nga oras? Ayaw tulong ako. Ay, Ha? tulong hindi kayo. Wala ko anong keyboard. 24. Ah. 24. Oo. Bayan, 24-23. Ano sa may mong pangutana yan eh? May mangutana ko, human ako basa mangutana ko. Dili, pangutana lang, mabasa-basa. Sa may mong usapan. Oo. Totoo, abi. Oo. Ya, human na mangutana Tara. ko. Oo. Bakla lang ako. Masaya makahani. Oh, ya, human basa mangutana ko. Okay na ka. 24-23. Oo, Standard ha? sige. Asa mo ni? Basa lang, ina sa katana. Bilis ay. Malibog na ramin eh, di na lang dagang, latin na bulgata, di na mlaban mo. Dili na pa rin. Basta. Asa mo ni? Wala ka katuwa. Wala may ko ni rin. Ay, klassikal, matinulis mo ha. 24, 23. 24, di sunod. 21 pa mo ni. Oo, kana, tama. Oo, noy. Tara. Ano yun siya? 25. Ano yun? Wala, 24 ito eh. Ano na ni? Sa? Ay. Wakalamdagi rin. Dili, hindi mo ko ano ilan na bagi. Ano, bisaot na Biblia ng iyam. Sa Bisaot. maning imong Bible, ay wa maning klaro. Dili, may klaro. Sama yung ba ni? Pwede. Roman numeral sa, asa mo na? Wa man mo Ay, ay boga. 22. May 22, ikalit pagka 26. May detresa ito. Nga na gisi. May detresa wala. Mga lagi 23, yung Ay. mga lang 24, 23. Isa Oh, ha? oh. Di ka lang nasumpay ito. Baka lang dagi rin din yung Dili, gani mo walang bagi. Hindi ka mau. Oh. No, no. Ha? Mag-iibog ng Latin ko na kun. Nine, Sana yung pesa ka na mapesa. Oh. Tanda. 974. Ah, kini 974 ning 979 na tayo. Yung kini 978. Ano? Ano sa 978. Oh. 24 23 ni. Oh. Sige, basa. Oh, 24. Alam daga na ka. Wala kinapon way lamdag free. Oh, anyway. Ah, way klaro, way Oh, klaro di ka basa, di ka ba mangita eh. Dili lagi mga gisi niya na inapon ko. Di ka ba mangita. Ano yung Bible? Punta na. Muna standard gawin klaro. Oh, di ka mo tanaw. Ah. Siya Apa? Oh, Apa? 4 minutes. Ay, taas pa rin ay. 4 minutes. Okay. Basta hangin ha, sirap 24. Mangita po Latin Vulgata, basig nanay. 24. Oh, kana ha, di ko na, hindi kita tatanda na, 24 tres. Latin Vulgata, pagkitaw din ako, basig nanay sila. Chapter 24. Okay, lain ko na, miingon man ka. Ha? Miingon man ka, nga ang simbahan, nga katolika, mo'y gadeklarar na kinipulong sa Diyos, di ba? Miingon man ka? Mao. Pag deklarar niya, nahingo na siya nag-iya na yun. Ito ba? Mau ba? Usa sa masabot nga usa sa implicit ba masabot nga usa siya sa tagiya kay siya may responsable suma sa introduction sa Latin na Vulgata. Kung wala ang simbahan katoliko, wala tay Biblia. Walang Biblia. Niya kay kini siya pulong sa Dios. Niya kini siya galamiton ni gayo manon 2:36. Nang tibok sa gilamdag, gisulat pinagilamdag sa Dios. Oh. Simbahan may deklara dili sa Rodrigo Ramin. Ikaw, mo kung magdeklara. Ah, wala, di ka na. Ikaw, mo kung magdeklara. Mga kana. Ano ba sana? Naingon man ka nga, kung wala'y katoliko ay Biblia. Ino na. Parehan eh, Biblia man yung Hudiyo. Inyo day hapon eh. Biblia nga, Hudiyo. Oo, Jewish Bible man eh. Inyo gyan mo eh. Ah, nag-prime sa lugar ng Jewish niya, ningol ka, amo, anak. Nyo, na scripture sa inyo, ha? Ay, mo may buti mo ipasabot. Kay nakakopya lang ang naasin at Ito na tubagon rin sa, kanay mo, ha? Sige, sige. Tubagon na to sa The Holy Bible, Revised, New Revised Standard Version. Kung sa'y role na inyo, ha ba? Ngayon din nga, in tradition, Judaism and Christianity, the Bible has been more than historical document to preserve or a classic literature to be cherished and
admired it recognized as the unique record of God's dealings with the people over the ages. Sa to pa kanang inyong gihimong kanang Jewish Bible. Gikuan na sige recognize na nga kini siya gitahod ba? Nga kini siya gila ninyo record sa pulong sa Dios. Record lang. So, pero Christianity. Pero Ang tagiya. ang tagiya suma sa kuan kining Catechism of the Catholic Church tong gipahayag na ko kanina, hold man, the church hold the gospel firmly. Hold gani sa dictionary tong gibasa owner na. Sa to ownership tagiya siya. Sa to pa, mobile body mo pasabot ato na ning tinamban na ako. Hold doon ka na ako nila kaya rin mo. De tungod sa council sa simbahan tigom sa mga obispo kay sa Mateo 13:11 nga tigom giingon ng Ginoo kamo aduna mo'y ihatag niyo ang kagahuman gikan sa Ginoo sa langit sa wala sa uban sa to kini sila mo ni sila mga apostoles unang mga obispo Mateo 18:18 nya sa Episo 3:10 mo ni ang simbahan nga morning Catholic Church morning niya with Pope. So ang only the Roman Catholic Church interested sulilit kuan ba sa may tungod sa Word of God. Time na. Kaya, Pamahayag ako ikaduha. ikaduhang pamahayag na po ni Brad Rolly Ramino sa iyang pagnigas. Last ano? Doon na siya ay 10 minutos. Muna katapos ang pamahayag. Oh, yeah, no problem. Once again, mayong hapon ka natong tanan. Kanya ang yun ko, ako naman yung pamahayag. Ang yun ko si YD nga ay tandugan na nila. Sayang kayo nung na-erase ng mga pamahayag. Ay, bulawanong nakatutan na. Oh, tandugan. Kaya kinalang hindi gina mo, di gina mo. Makita? Oh, kinalang nga di gina ma-erase kay sayang kayo. Okay. Munigit ko. Ang tema klaro kayo nga gibarugan ni YD nga matud pa niya sa iyang tema pamatudan nga ang tagiya sa balaang kasulatan mao ang Iglesia Katolika sumala sa balaang kasulatan o mga referensya. Kini siya nga tema mga igsoon na sorry basig masakitan mo bakit ni nga tema di ni mga baro nga naman ko'y bersikulo kining nasa kong utok ron mo ni makabaro kay naay bersikulo. Karon katong ganihan di pamayag nako naibalitan ako ato gamay pero ako sang tatlo ning iyag yung isyo. Kining giingon nga kung wala ang simbahan why Biblia? Nya. Ipangutanan ako bersikulo gani o ikomentar nila 15 yang lihay. Naglihay din siya kay di siya masunog, manok siya masunog sa kayo. Paglukso niya, bagang yung mga kitupan, nakaingon rin siya, komentary na gaya. Bakagkak na lang niya ako ng kitang panuan na magtayo, pero kapaggaman. Sumala na itabo ni YD. Sa ito pa way bersikulo. Pero naay bersikulo na kini siya bakak ni siya. Ang ay kamusulti, kunwa pa Israel, way Biblia, kala. Disamang ko, asa man ko mamunit ani. Ari ko silang Bible nga madto pa niya kay ning action magkundra niya pisaaw kamuno pero way ebidensya. Akong basa na Christian Community Bible Catholic Pastoral Edition Sirach 24:23 nagtanayon. Ako mo ituuhin ninyo kung way Israel way Bible. Yeah. All this is understood in the Bible. Kining tanan masabdan diha sa Biblia. The Testament of the Most High God. Mao kini ang testamento sa pinakataas na Dios. The Book of the Law. Libro kini sa balaod which Moses entrusted to us. Nga si Moises nibilin nga rin ka nato. Gisalig nga rin ka nato. The inheritance of the people of Israel. Mao kini ang panulundon sa katawhang Israel. Asang basa? Biblia Katoliko, Sirach 24:23. Lamig ito na naapawaman, murag katong Latin Vulgata ba?
murag wala dito na iris, murag na gisi ba? Huwag ka na kayo gisi. Sumuna siya ang unod. So masabot na to, kay Mateo 24:15, bumasa kang sumabot, masabot na to, kung ay Israel, o guay Diyos, may Bible. Di kay ingnon nga kung wala ang simbahan, o ay Biblia. Kita ko na mag-istorya ha. O niya, kining pagdeklarar nga, lain nga giingon niya nga, basta mo deklarar ko no, deklarar sa simbahan nga, kinibulong sa Diyos. Nga mo lagi palusot nga niya nga mo ni tagiya. Ang tagiya gyud sa Biblia, ha? Tingnan ninyo ha. Ang tagiya gyud sa Biblia, dili ang simbahan. Litra ko na dili ang simbahan. O gyapon, akong basahon diri ha. Christian Community Bible, Catholic Pastoral Edition, Isaiah 34:16. Isaiah 34:16. Nagamit man isang ang Yahweh, Yahweh may gamit ani, anang libro nila sa Katoliko. Ato basahon na, kinsa gyud pag-iya aning Bible? Ingon diri oh. Seek and read. Isaiah 34:16, Biblia Katoliko kung gamit. Ingon diri. Seek and read from the book of Yahweh. Pangita o basaha gikan sa libro ni Yahweh. Wa mo ingon libro ni sa Katoliko, libro sa kinsa pa nang uban diha, wa ingon, unsa gingon dire? Libro ni Yahweh. Not one of them will be missing. Wala usa kanila nga mawala. From his mouth has given the order. Kaya di kan siya papa, mihatag siya sa kanang ay sa ngalan na sugo, order. And his spirit, o ang iyang spirito, has brought them together. Mao'y nagtapok kanila. Kinsay nag-iya sa book nga mao ning bala nga sulatan? Word of God? Kanang gitawag nila Yahweh. Sa to pa ang iya Dios. So kanang giingon diya nga ang tag-iya o mastima nga mawang Katoliko, baka na way mabasa ba? Ingon kita ko ganyan, ay mabasa wa. Liko-liko siya, liko-liko. Ang gitupahan niya kung wala. Ako kailangan! Ha? Ako na, siya wala. So, kaning kuanan ug sa boxing ba ni murag barira Pacquiao gini. Ni barira ni tawhana ako sa Pacquiao. Oo, di bakihan karon. Balikan ako to kay na ay murag na iris ganiha. Nga sayang dito kay na iris na paong ba karon. Akong napoy kami balikan. Kining Salmo 140 Salmo 147, 8-9 kung Christian, pero 19-20 na siya sa unsayngan ni kining sa Hudiyo nga Biblia, mo ni mabasa na to. Salmo 147. Tao na? Mo ni mabasa na to. Nga sa to pa kanang tema ni Iway Dewa, an bisag anino wa. Wagi way anino, kini nga ako kay di gyud anino. Litra por litra makita gyud. 147 19-20. He declares his word to Jacob. Iyang gideklara ang iyang pulong ngadto kang Jacob. His decrees and his rulings to Israel. Ang iyang mga kabalauran ug ang iyang mga pagmando ngadto sa Israel. He has not done so with any other nation. Kay wala niya kinibuhata sa laing nasod, laing mga nasod, o laing nasod, wala niya kinibuhata. They have not known His judgment. Wala sila mahibaw sa iyang mga panghukom. Pataban. Hallelujah! Sa ito pa, ganang pag-ingon pa nga ang Biblia, gikan sa Katoliko, ang tagiya Katoliko, bakat na. Nga naman, kaya ang tagiya lagi sa Bible mo ang Diyos. Mo ang Diyos, ang Elohim, o giya ka ng gibilin ngadto sa Israel. Agig hinapos, akong basahon kay komentary sa Christian Community Bible Catholic Pastoral Edition, ni action magkontra ni YD mo nang iya ipapis out, pero wata ko ni ipapis out sa peace out ta oy. Ako basahon na sa introduction, sa episcopal introduction. Ingon dire. The Bible did not preach
precious inheritance given by God to His chosen people. Kinsa ning chosen people? Chosen 1 people? minute. Nasi babaw. The people of God. Ang Israel. Mao na mga igsoon. Nga kanang pag-ingon nga kung wala ang simbahan mo'y Biblia. Di na mao, baka ka na. Hinon ang kamakauran mo kini. Kung walay Israel, kung wala pang Israel, walay Biblia mo kinay sakto. Kaya nga no, ang ako bersikulo, kay kini bersikulo,